puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayon ang nagbuhat. Usa kanunay kita masaligod kaayo. Nasayo kita nga sakta kaniya kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Ay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong pagkita. Masaligod kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug pamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa kadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat. Maayo ulautan dinhi sa kalibutan ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.